Karong kabuntagon, anaa paghihapon kita sa panahon sa Kapaskuhan, bisan og milabay na ang adlaw sa Pasko. Bisan pa ni ani gihapon ang espiritu sa Pasko ilabi na nga anaa pata sa panahon sa Hanukkah nga gihisgutan ni pastor ni adtong niaging semana nagsugod sa bispera sa adlaw sa Pasko o magpadayon kini hangtod sa bisperas sa Enero 2025. Sama sa gitudlo ni pastor sa kanato kadtong niaging semana kining duha adunay koneksyon ang Hanukkah o ang Christmas. Aduna sila koneksyon sa matag usa. Busa tungod ni ini tugutan nato si pastor sa iyang pagpaambit sa iyang mensahe karong kabuntagon. May kalabutan gihapon sa Pasko. Unsa kuno? May kalabutan sa Pasko. Gitulog pa ba ang matag usa? Ang uban wala siguro nakamataog sayo-sayo. Og kini adunay kalabutan sa usa sa mensahe nga gisulti ni Anghel Gabriel ni ngadto kang Maria. Busa atong iandam ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga kaugalingon, karong kabuntagon sa pagdawat sa ministeryo sa pulong sa Dios. Ingon man nga atong paminawon ang mensahe karon, ang isulti ni pastor mahitungod sa usa ka labing mahinungdanon nga mensahe nga nalakip sa istorya sa Pasko. Una niini magampo sa ta. Dios nga halangdon sa tanan, daghang salamat karong kabuntagon nga ania kami sa imuhang balay aron ikaw hatagan og pagdayig, pagsimba, pasalamat tungod kay ikaw ang among Dios, ikaw ang among hari, ikaw ang amo ang Ginoo. Daghang salamat nga sa usa ka higayon nga imong gihatag kanamo nga kami makapagselebrar og Pasko ug ingon man ang Hanukkah tungod kay ikaw Ginoo ang naghari gyud niining kalibutan, ingon man ikaw ang naghari sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Panalangini o Dios ang imuhang mga pulong karong kabuntagon nga amo kaning madawat nga positibo sa among sitwasyon nga adunay mahitabo sa among kinabuhi nga maayo tungod kang Kristo. Daghang salamat Ginoo. Ako usa lamang kapanudlanan nga magdala sa imong mensahe ngadto didto sa imong mga katawhan. Ug akong ampo nga sila mapanalanginan sa imong mga pulong karong kabuntagon. Daghang salamat o Dios sa imong pag-anointing nga modagayday o Dios sa among matag kasing-kasing karong kabuntagon sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Ang deklarasyon sa usa ka labing dako nga mensahe ni Angel Gabriel mao ni ang unang punto. Unsa ang deklarasyon sa Anghel Gabriel? Unsa ang mensahe? Si Gabriel ang usa sa gipadala sa Dios ngadto kang Maria. Nagpahayag kini og usa ka mensahe. Ang mensahe may kalabutan kang Elizabeth, ang igagaw o paryente ni Maria sa iyahang ikaunom nga bulan sa pagmabdos. Atong basahon kini sa Lucas 1. Luke 1 verse 36-37. Elizabeth, your relative is 6 months pregnant with a son in her old age. People said she couldn't have a child. But, tanawa, but nothing is impossible with God. Ingna daw, nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. Walay imposible sa Dios. Amen ba mga igsuon? Walay imposible. Walay imposible sa Dios. Kini usa ka mensahe
nga direktang nagagikan or gikan sa gamhanang Dios. Di kining pulo nga walay imposible, dili kini gikan sa usa ka tawo, mga igsuon. Gikan kini sa Dios, gamhanan nga Dios. Busa walay limitasyon sa Dios. Amen ba, mga igsuon? Ingna daw walay limitasyon sa Dios. Walay limitasyon sa Dios sa pagbuhat sa bisan unsa nga buot niyang buhaton aron matuman ang iyang plano sa kalibutan. Walay makapugong, walay makapahunong sa kabubuton sa Dios ngano kay walay imposible sa ato ang Dios. Amen. Mahimo niya ang tanan. Mahimo niya ang tanang mga butang bisan ang usa ka tigulang. Ato makita diri si Elizabeth, tigulang na siya. Old age. Dili lang basta-basta old age, gibutangan pa jud. Old age. Subot pasabot, imposible. Imposible nga manganak ang usa ka tigulang nga bayi nga siya magkaanak, mababdos. Hello. Sa ato ang panabot, imposible nga kini matuman apan dili imposible. Tungod kay nga atong Dios gamhanan sa tanan, mahimo niya ang tanang butang. Amen. Kini nagpasabot nga ang mga tao nag-ingon kang Elizabeth, dili na ka mahimo. Dili na ka mahimo nga mahimong inahan. Dili na ka manganak kay tigulang na ka. Apan atong nakita gikan mismo sa pulong sa Dios nga gipadala niya ang anghel nga si Gabriel, naghatag og paglaom kang Elizabeth. Sa Ginoo walay imposible. Amen. Niingon ang anghel, nothing is impossible with me. Maunay mensahe nga gidala ni anghel Gabriel. Sa Dios walay imposible. Karon kung mahimo sa Dios sa usa ka tigulang ang babae nga manganak ug sa usa ka bata pa kaayo nga babae nga makabaton ug usa ka bata sa iyang pagkaulay. Walay limitasyon sa Dios sa pagbuhat sa imposible nga mga butang sa imong kinabuhi. Amen. Kini mao ang usa ka labing dako nga mensahe karong Pasko nga ang istorya sa Pasko nagdala ka nato. Dili lang ang Pasko, dili lang tungod sa mga regalo nga atong madawat, mga igsuon. Hello? Muingon ta nga, ay dili man Pasko, ang Pasko nako. Kumusta imong Pasko, sis? Kumusta imong Pasko, Brad? Maayo ba? Ay mura dili, gamay-gamay raman ako ang nadawat nga na regalo. Pero mga igsuon, ang mensahe sa Pasko nga gidala ni Anghel Gabriel nga walay imposible sa Dios. Amen. Ang Pasko mahitungod sa usa ka milagro. Unsa daw? Ingna daw ang Pasko kay mahitungod sa usa ka milagro. Og ang pagkinabuhing Kristohanon mahitungod usab sa milagro. Sukad si Kristo na tao sa atong mga kasing-kasing, kung atong masulti kini. Usa ka milagro nga kita gitubos sa atoang manunubos, sa atong manluluwas. Ang mga milagro dili usa ka imposible alang ni adtong nagtuo. Kung mutuo ka nga naay Dios, kung mutuo ka nga naay milagro, mga igsoon. Hello. Busa, dili nato itutok ang atoang mga kasing-kasing atong mga huna-huna kang santa, kang reindeer ug uban pang mga butang. Apan atong itutok sa kung unsa ang mahimo sa Dios, labi na sa hapit na musulod ang 2025 sa pipila lang ka adlaw. Atong itutok kung unsa ang buot sa Dios nga ihatag kanimo
gikan niini nga istorya. Pagkatao sa iyang hanak nga lalaki, kay ang pagkatao ni Jesus mao ang usa ka labing dako nga milagro. Ug makadawat usab kita sa ato ang dakong milagro. Amen ba mga igsuon? Amen. Ang Dios makapanganak og milagro sa imong kinabuhi. Mao ni mensahe nga ang Dios makapanganak og milagro sa imong kinabuhi kung gikinahanglan ang usa ka dako nga milagro aron matawo ang iyang anak sa yuta sa kalibutan. Sigurado nga ang Dios makapahimugso sa usa ka butang sa imong kinabuhi nga magpahayag sa milagrosong gahom sa Dios. Again, sa makausapa, walay imposible sa Dios. Usa ka mensahe para kanako, para kanimo, ug para kanatong tanan. Amen. Dili lang para sa usa ka tawo ang pulo nga walay imposible sa Dios. Kung dili para kanako, imposible. Apan walay imposible sa Dios. Amen. Para kanimo, kung moingon ang mga tao sa imong palibot, imposible. Walay imposible sa Dios sa imuhang sitwasyon, sa imuhang kondisyon, igsoon. Amen. Para kanatong tanan, imposible. Walay imposible sa ato ang gamhanan nga Dios. Sa dihang ang tibuok kalibutan giunlod ngadto sa kangitngit, ang Dios mipagula o nagpagawa sa iyang halangdong kahayag diha sa persona sa pagkatao ni Jesus nga Mesiyas. Kining atong nahibaluan nahilakip usab sa istorya sa Hanukkah. So atong istorya gamay ang Hanukkah. Kinsay nakabalo sa Hanukkah, sa istorya sa Hanukkah? So at kung istorya gamay sa mga 168 BC, ang Israel gisakop sa mga Syrian Greeks nga nailhan nga mga Seleucid nga gipanguluhan ni Antiochus IV Epiphanes. Iyang gibutang ang iyang imahen, ang Diyos-Diyosan sa templo, ug iyang gipugos ang mga Hudyo sa pagsimba niini ug naghalad og baboy sa halaran, sa halad aron sa pagpasipala niini. Apan adunay usa ka pamilya sa mga pari o saserdote nga misukol batok niini nga gipanguluhan sa ilang tigulang nga amahan nga si Mattathias. Ug daghang mga Hudyo ang miduyog kaniya batok niining Syrian Greeks. Ang mga Hudyo midaog batok sa mga adipa. Namatay si Mattathias, ang amahan, kay tigulang naman siya. Namatay siya apan wala gyud pasagdi sa Ginoo ang iyang plano. Naay nipuli kaniya ang iyang anak nga si Judah. Gitawag ni siya Judah de Maccabis o si Judas Maccabeus. Gitawag ni siya the hammer, ang martilyo. Mipuli sa pagpangulo ug uban pa niyang gipanguluhan bisan og daghan ang ilang mga kaaway, ang mga Syrian Greeks. Bisan og daghan ang mga Hudyo midaog batok sa mga Grego. Kay balo man ta nga ang pangalan ang but pasabot sa Judah. Unsa gani ang but pasabot sa Judah? Praise. Tanawa, praise. Nganong nakadaog batok sa daghan kaayong mga Syrian Greeks. Tungod kay dili ingon nga mga kusgan silang mga tao kung dili sila mga tao nga nagadayig sa Dios. Sa atong mga kinabuhi mga igsoon, bisan unsa kabug-at nga problema adunay solusyon kung adunay pagdayig. Hello? Kasabot ba tagdayig? Kung adunay pagdayig,
Bisan unsa ka lisod, bisan unsa ka pinakagrabe pa nga sitwasyon sa atong kinabuhi, nga atong giatubang, kung adunay pagdayig, kita magmadaugon. Sama ni ining mga Maccabees, madaugon sila. Gipanguluhan sila ni Judah, outnumbered kung atong makita, apan midaog sila. Batok sa mga Syrian Greeks. Ug atong makita nga kining sila Judah, Maccabees, nakadaog sila batok ni ining mga Grego pagkahuman miadto sila sa templo ug ilang gihinluan ug ilang gipahinuod pag-usab kini sa Dios ang templo. Sa milagroso nga paagi, ilang gipasiga pag-usab ang mga suga sa sulod sa templo alang sa 8 ka adlaw. Ug kay balo kita nga wala nay oil. Wala nay oil. Mao na ang milagro mga igsuon. Walay oil pero napasiga nila sa 8 ka adlaw. Milagro? Oo. Milagro? Oo, tungod kay aduna tay milagroso nga Dios. Amen. Busa kini sukad na ni ana na ilhan kini nga gitawag og Hanukkah. Pagpahinungod. Hanukkah, pagpahinungod or dedication og ang pista sa mga suga. Di ba kabalo naman ta? Festival of Lights ang Hanukkah. Hello, mga igsoon. Kini usa ka milagroso nga istorya. Dili lang ni siya istorya apan nakita gyud nila sa ilahang mga mata na witness nila ang gahom sa Dios. Amen. Ang istorya sa Pasko na lakip niini nga istorya samtang ang Israel anaa sa kangitnit sa politika ingon man sa espiritual. Ang Dios nagpadala og kahayag sa diha nga gipadala sa Dios si Jesus. Amen. Sa mangitngit nga panahon, ang kahayag sa Dios miabot, mao kini ang hinungdan. Nasulat kini si Isaias sa Asayas nga gitlutlo ni Mateo sa pag-abot ni Jesus. Atong basahon, Matthew 4, verse 14 to 16. To fulfill what was said through the prophet Isaiah, land of Zebulun and land of Naphtali, the way to the sea along the Jordan, Galilee of the Gentiles, the people living in darkness. Unsay nakabutang diha? The people living in darkness have seen a great light. On those living in the land of the shadow of death, a light has dawned. Tanawa, nakakita sila og dakong kahayag. Ang mga katawan nga nagpuyo sa kangitngit, nakakita sila og kahayag. Kita usab, mga igsoon, makadahom og milagro sa atong kinabuhi. Bisan pa nga kita mabutang sa kangitngit. Hello, kinsa may nabutang sa problema? Kitang tanan man siguro no naka-experience nga nabutang ta sa problema, kay nabutang man ta sa problema, wala nay kahayag. Murag puro na lang kangit-ngit. Hello? Apan, kung atong ilhon, nga aduna di ay dakong kahayag, mawala ang kangit-ngit. Hello? Karon ang kalibutan usab, nahulog sa kangit-ngit or nabutang sa kangit-ngit, uban sa mga gyera, uban sa mga panagbaki, uban sa tigutom or famine, uban sa mga kadautan, bisan asa daghang mga tao ang nabalaka og naglibog. Nagproblema na ang mga katawan, bisan mga Kristohanon, maapektuhan. Sa atong nasod lang, apektado na kaayo ta.
Quadcom. Kung everyday naa ka sa quadcom, mabutang yung gas kangit-ngit. Ngano man, way paglaom. Muna nga, siguro, may mo man tanaw tag quadcom. Ingon nga ko quadcom. No? May mo man mo tanaw ta, pero dili ingon nga, tibok adlaw, nga imong i-absorb ang tanan nga mga negatibo, ang tanan nga mga dili maayo, kay kana mahamahimong ikaw. Nga wala kay paglaom, unya negatibo ang imong pagtanaw sa nasod, nga murag wala kanay Ginoo. Hello? Maapektuhan ang imong mga panulti, ang imong mga words, ang imong mga pulong. Makasulti ka, sus naunsa man ni, unya makasulti kang negative, makasala pa ka. Hello? Mauna nga para dili ta maglibog, dili ta mabalaka, atong iisang atong mga kamot, ngadto sa Dios nga gamhanan sa tanan. Kay nakahibalo man siya kung unsa ang nahitabo sa ato ang nasod, sa ato ang syudad, sa kalibutan. Amen. Hello? Bisan unsa pa kangit-ngit, bisan pa maghari ang kangit-ngit sa kalibutan, ang kahayag sa Dios musidlag gayod. Hello? Mao kini ang ato ang makita sa paglalang sa dihang ang yuta o kalibutan anaa sa kangit-ngit. Ang Dios mipatunga sa kahayag samtang iyang gisulti kini sa paglungtad. Sa pagkatao ni Kristo, ang pulong ang kahayag sa mga tao miabot. Amen. Atong makita ang nga kini nga mga kamutuoran, atong basahon sa Job 17:12. They change the night into day. The light is near, they say, in the face of, unsay nakabutang diya? Darkness. Psalm 18 verse 28. For you will light my lamp. Jehovah, the Lord, my God, will enlighten my darkness. Psalm 112:4. Unto the upright there arises light into the darkness. He is gracious and full of compassion and righteous. Ecclesiastes 2 verse 13. Then I saw that wisdom excels folly, as light excels, unsay nakabutang? Darkness. Isaiah 9:2. The people who walk in darkness have seen a great light. Those who dwelt in the land of the shadow of death, upon them a light has shined. So atong makita nga si Jesus, kini, siya ang kahayag. Unsa daw? Siya ang kahayag sa John 1 verse 4 to 5. In Him was life, that life was the light of men. The light shines in the darkness, but the darkness has not understood it. Ang milagrosong gahom sa Dios kay anaa gihapon sa ato sa matag panahon. Adlaw-adlaw sa ato ang kinabuhi. Amen. Ang gahom sa Dios wala mo kunlod sa kausaban sa pagbag-o sa panahon. Kabalo ba mo kunlod? Muunlod ba? Ha? O musing. Wala ang gahom sa Dios, wala mukunlod sa kausaban sa pagbag-o sa panahon ngano. Kay kabalo man ta. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Amen? Amen? Why pagbag-o?
gipaligon ni Jesus kining pulong ni Gabriel. In Matthew 19 verse 26, but Jesus looked at them and said to them, with men, this is impossible. But with God, all things are possible. Unsa daw? Hallelujah! Ingna daw, all things are possible. Naaman ay kanta, all things are possible, di ba? All things are possible. With men, oo, sa tao, sa panghuna-huna, sa panabot, sa usa ka tao, imposible, imposible, imposible. Mga pulong nga imposible. Pero niingon dire, but with God, apan sa Dios, all things, ang tanang butang, are possible. Amen. O kini, anaalang gihapon, alang sa matag usa ka nato. But pasabot, mamahimo lang gihapon, dili lang sa panahon kaniadto, kung dili sa ato ang kapanahon, ang tanang butang posible sa Dios. Amen. Bisan unsa pang atong kahimtang karon, walay makalimitar sa gahom sa Dios sa pagbuhat sa mga imposible sa ato ang kinabuhi. Makadahom gihapon kita nga naay milagro nga mahitabo kanato sa matag adlaw. Matag adlaw kay milagro sa matag usa kanato. Kanang makamata lang ta matag adlaw. Nahuna-huna na ninyo? Dili ta mo mata nga, ay, buntag na pod. Ay, trabaho na pod. Ay, paningkamot na pod. Wala ta makahuna-huna nga, ay, buhi pa din ko. Hello, mga igsoon. Hello. Nakasabot ba ta? Sa pagmata nato matag adlaw, milagro. Ngano man, kay pila ka tawo sa kalibutan, espesyal ka nga buhi ka. Buhi pa ka. Hello mga igsoon. Muna, pagmata sa buntag, salamat o Dios. Milagro ang akong kinabuhi. Nakamata pa ko. Hello? Dili ta mo ingon, kapoy, opisina na pod. Traffic na pod. Dili ni pinulungan sa usa ka Kristohanon, mga igsoon. Hello? Hello? Ang pinulungan sa Kristohanon, salamat to Dios sa bag-ong kinabuhi. Amen. Salamat o Dios sa milagro nga ako buhi pa. Mauna nga mga igsoon, kada adlaw o matag adlaw kita makadahom gihapon nga naay milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. Og ang milagro posible kaayo ni adtong mituo kang Kristo. Atong tanawon, Matthew 17:20. For assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move. Ngano ang unsa man? Adunay conclusion diha. And nothing will be impossible for you. Walay imposible kanimo. Ikaw mismo ang maghimo sa mga imposible. Tabang gikan sa gamhanang Dios. Amen. Amen. Walay imposible kung ikaw nagtuo sa Dios. Uban ni idi adunay usa ka butang nga buot pa nga idugang ni pastor nga dili nato hikalimtan sa ato ang kinabuhi. Ikaduhang punto, ayaw gayod pagkat-on sa pagpaminaw sa negatibong mga pulong sa mga tao may tungod kanimo. Unsa kuno?
dili magkat-on. Ayaw ka mo pagkat-on o pagpaminaw sa mga negatibong mga pulong sa mga tao mahitungod kanimo. Lahi ang gisulti sa Dios kaysa tao, mga igsoon. Naa siya'y lain nga mensahe nga ihatag kung ang tao musultig negatibo nga mga pulong kanimo. Sa Isaiah 55 verse 9, as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Ang pulong sa Dios, ang iyang hunahuna, ang iyang pamaagi, kay hataas kaysa tao. Hello mga igsoon. Kung ang mga tao miingon, dili na mahimo, imposible na, ayaw paminawa, i-rebuke. Hello? Lisod na. Imposible na imong plano oy. Dili na mahimo. I-rebuke na. Kay ngano man, niingon ang Dios, all things are possible with God. Sa mga mituo kang Kristo. Amen. Sukwahi ang gisulti sa Dios. Ngano man, kung dili ka mutuo, unsa may giingon sa Dios, all things are possible. Unya ingon ang tao, imposible. Dili, imposible na. Imposible na ang imong plano, imposible na. Kung ang imuhang plano, gilinya nimo na sa plano sa Dios, why imposible? Amen. Amen. Nadungog sa Dios. Gikan sa langit kung unsa ang gisulti sa mga tao sa imong likuran. Hello? Kung naay plano ang Diyos, naa kay plano, linya sa plano sa Diyos, go. Hello mga igsoon. Kay ubanan ka sa Diyos. Ayaw paminaw sa mga tao nga dili nimo na mahimo, dili na nimo mabuhat. Imposible na. Paminawa kung unsa ang gisulti sa pulong sa Dios. Ingon ani pudusab ang nahitabo kang Elizabeth nga igagaw ni Mary. Dili sa exception. Ang mga tao sa ihang palibot nag-ingon, dili na mamabdos oy tigulang naman na. Dili na mahimo. Atong makita sa Luke 1:36. Elizabeth, ningon diri, Elizabeth, your relative, is 6 months pregnant with a son in her old age. People said she couldn't, matanawa. People said she couldn't have a child. Ang mga tao, niingon, nga dili na mahimo siya mamabdos. Dili na mahimo mga anak, katigulang na. Pero kabalo mo sa tunga-tunga, no? Sa Middle East, or tunga-tunga sa silangan, labi na sa karaang panahon, ancient times, ang mga walay anak, kini susama sa usa ka tunglo sa Middle East. Ang mga tao mo biay-biay. Mo biay-biay kanimo, ikaw usa ka babae nga dili makaanak og lalaki. Biay-biayon ka. Moingon nga anaa ka sa tunglo. Sa ancient times, sa Middle East. Apan, ang ginuoray na kabalo unsa ang gisulti sa ubang tao, bahin kanimo. Kay Elizabeth, ang pagsulti niini kang anghel, nga si Gabriel nagpasabot nga nagpahibalo ang Dios kung unsa ang negatibo nga gisulti sa mga tao. Gipamatuuran sa Dios nga sa iyahang gahom walay imposible.
Kung unsa man tong gisulti sa mga tao nga mga negatibo, kang Elizabeth, gipamatud-an sa Dios nga way imposible diha kaniya. Amen. Pinaagi sa paghatag kaniya og usa ka bata, busa ang Dios. Iyang gi-justify, gihatagan niya katarungan, gi-justify niya atubangan sa tanang katawhan ug kini ang nagpahunong sa mga pagsaway sa mga tao. Nagpahunong kini sa mga bakba sa mga marites. Napakaulawan sila sa Dios. Ngano man, kay ang ilang gibiyay-biyay, ang ilang gilibak, gi-justify sa Ginoo. Gipamatud-an lang sa Ginoo nga gamhanan ug milagroso siya nga Dios. Amen. Mao kini ang pinakamaayong paagi sa pagtakom sa bakba sa mga kritiko. Ang mga milagro sa Dios nagpahilom sa mga kritiko. Ang mga tao unya muhatag sa Dios. Ug tungod niini ang mga tao, nakita man nila, ang mga tao muhatag og himaya, og dungog, alang sa milagro nga gihatag sa Dios. Amen. Amen. Busa, mga igsoon, ibaliwala na lang nato kung unsa man ang mahimong isulti sa mga tao nga negatibo, bahin kanato. Apektado ba mo kung naay mga negatibo mong nabdungog? Ha? Kinsay mo ingon yes? Apektado mo? Ano man? Tao ragot ta. Nagpabuto naman ko. Duha na nakasimana ba? Nagpabuto na siya. Nag-una-una na siya. Okay. Affected ko? Affected ako. Okay. Affected ta kay ngano man? Tao pa man ta. Natural. Kung naay musultig mga negatibo, affected ta, mo react pud ta, gamay, di ba? Dili ta violent, pero react ta gamay. Apan makasulti ta. Di ko maminaw nila. Naana pud. Unsa man eh? Okay, nagsamok-samok ha. Okay. So, mauna nga kung naatay madungog nga na mga negatibo, dili nato paminawon. Mga negatibo nga mga tambag, mga negatibo nga pulong. Ayaw paminawa. Kay ngano, magdahom lang ta nga ang Dios ang magbuhat o mubuhat og milagro para kanato. Amen. Diri mao ang gisulti na Gabriel, taliwala sa pagsaway sa mga tao bahin kang Elizabeth. Niingon diri sa Luke 1 verse 36 to 37, Elizabeth, your relative, is 6 months pregnant with a son in her old age. People said she couldn't have a child. But, ningon ang conclusion dire, but nothing is impossible with God. Mao ni ang mensahe nga wala gyoy imposible sa Dios. Dili gayud pakyason sa Dios ang iyang katawhan nga misalig kaniya. Amen ba mga igsoon? Misalig ba ta sa Dios? Kung misalig ta sa Dios, dili ta pakyason sa Dios. Amen. Atong basahon again ang Luke 1, 36-37. Even Elizabeth, your relative, is going to have a child in her old age. And she who was said to be unable, maun say nakabutang dire, another version is in NIV, 2011. And she who was said to be unable to conceive is in her 6th month. For no word from God, tungod kay walay pulong, gikan sa Dios, will ever
fail. Hallelujah. Nindot kaayo ni nga version. Unsay nakabutang? For no word, tungod kay walay pulong nga gikan sa Dios nga mapakyas. Unsa daw? Walay pulong sa Dios, nga gikan sa Dios nga mapakyas, mga igsuon. Ang Dios ug ang iyang pulong dili gayud mapakyas. Kini susama kayo sa unsay gisulti sa Isaiah 55 verse 11. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please. Matuman ug mamahimo gayud kana. Mao nay but pasabot sa Dios. It shall prosper in the thing for which I sent it. Alang niini nga butang ang Dios dili usab mupakyas kanato. Timan ni mga igsoon, kita pinili o pinalangga sa Dios. Unsa ta? Pinili o pinalangga sa Dios. Busa, kining mga butang, dili usab, mupakyas ang Dios kanato. Ang iyang pulong kay dili ta pakyason, mga igsoon. Ang milagro kay anaa lang, mahitabo lang gyapon sa ato ang panahon. Dili lamang sa ilahang panahon, apan sa atong kapanahonan, ang pulong sa Dios mahitabo lamang gihapon tungod kay ang Dios buhi ug gamhanon sa tanan. Bisan unsa man ang gisulti, mahitabo gayod kanato. Amen. Busa kinahanglan kitang musalig kanunay sa Dios kay walay imposible diha kaniya. Og dili ta pakyason sa iyahang mga pulong. Mao ni atong timanan nga dili ta pakyason sa Dios, mga igsuon. Og dili pakyason sa Dios ang iyahang mga pulong. Busa kinahanglan nato nga magpadayon nga musalig kaniya. Magpadayon nga masaligon diha sa Dios. Kinahanglan natong abrihan ng ato ang mga kasing-kasing ngadto kaniya sa pagsalig ug sa pagtuo diha sa iyahang mga panahad. Amen. Kung mahimo kini sa Dios sa usa ka tigulang, timani, kung mahimo kini sa usa ka Dios sa usa ka tigulang, ingon man sa usa ka babae nga batan-on nga birhen, mahimo niya kini sa atoang henerasyon. Amen. Tungod kay ang pulong sa Dios magtindog nga lig-on sa walay katapusan, dili kini gayud mabag-o. Hello mga igsoon. Uban niini ang Dios makapakita gihapon sa iyang gahom kanato, ilibana sa iyang pagsulod nato sa bag-ong tuig. Atong makita ang gahom sa Dios, atong makita ang kamot sa Dios nga molihok sa tagsa-tagsa natong kinabuhi. Amen mga igsoon. Mao na nga kita sa 2025 magdahom nga buhaton sa Dios ang usa ka butang nga maayo alang kanimo. Ayaw wala ang imuhang paglaom. Ayaw wala igsuon ang imuhang paglaom diha sa Dios sa 2025. Kung sa 2024 na may mga butang nga dili maayong nahitabo sa imuhang kinabuhi, naa kay mas maayong tuig sa 2025. Hello? Og ipahimutang ihanay ang tanan sa Dios ang imuhang kinabuhi, ang imuhang mga plano. Hello? Hello? Mauna nga liguna ang imong kasing-kasing, liguna ang imuhang pagsalig, ang imuhang pagtuo diha sa Dios. Kining dako mensahe nga nalakip sa Pasko, sa istorya sa Pasko, kay ato usab kini nga kuhaon nga ang Dios milagroso. Ato ning kuhaon nga pulong ug ato kining tuhuan. Amen. Si Maria nakadawa sa iyang milagro, ingon man si Elizabeth.
Ang akong pangutana, buot ba nimo nga makadawat og milagro sa imuhang kinabuhi? Hello? Kung buot nimo magpadayon nga masaligon diha sa Dios, imong tindugan ang mga panaad, ang pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios dili niya pakyason sa matag usa kanato. Sa mga tao nga nagpadayon sa pagtuo, sa pagtindog og barog sa iyang mga panaad, tumanon ug mamahimo sa Dios sa atoang kinabuhi. Amen. Adunay milagro ang Dios para kanako. Adunay milagro ang Dios para kanimo. Adunay milagro ang Dios para kanatong tanan. Amen. Walay imposible sa ato ang Dios. Kay niingon dito, all things are possible with God. Hallelujah. Salig kaniya, ibutang ang imong pagtuo kaniya ug padayon. Padayon sa pagsalig sa pulong sa Dios. Kay mao kini ang magpapahimo nga atong makita ang milagro sa Dios nga mulihok sa atoang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen. Naabatay nakatunan karong kabuntagon. Amen. Hallelujah. Atong pakpakan ng atong Diyos. Hallelujah. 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 So, manindog ta atong awito Hallelujah. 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 Let's just lift our hands and let's just worship our King. Hallelujah. Praise you, Lord. With 1,000 hallelujahs, we magnify your name. You alone deserve the glory, the honor, and the praise. Lord Jesus, this song is forever yours. 1,000 hallelujahs and 1,000 more. With 1,000 hallelujahs, we magnify your name. You alone deserve the glory, the honor, and the praise. Lord Jesus, this song is forever yours. Hallelujah. 1,000 hallelujahs. 1,000 hallelujah to you, Lord. 1,000 amen to you, God. Hallelujah. Oh, daghang salamat o Diyos. Pasalamatan ka dahil ikaw, Diyos. 1,000 hallelujah to you alone, God. Oh, glory and honor, oh God, belongs to you. Lord Jesus, this song is forever yours. 1,000 hallelujahs and 1,000 more. Hallelujah. With 1,000 hallelujahs, we magnify your name. You alone deserve the glory, the honor,
pulong o Dios nga imong pakyason para sa imong mga anak nga pinili o pinalangga. Daghang salamat o Dios karong kabuntagon sa paghatag kanamo og paglaom sa matagusa nga kami o Dios sa among pagpadayon sa pagtuo, pagsalig sa imong mga pulong. Nga adunay milagro o Dios, aduna kay milagro nga pagahimon sa matagusa kanamo. Ungon man daghang salamat sa pagpahinumdom nga diha kanimo walay imposible. Ang tanang mga butang posible diha kanimo Dios. Kay gamhanan ka, milagroso ka. Daghang salamat karong kabuntagon Ginoo nga sa among pagsulod sa 2025 kami imong mga katawhan nga madaugon. Malipayon. Hallelujah. Mauswagon. Daghang salamat o Dios sa imong mga pulong nga among ampingan, nga among kuptan, o kini magpadasig sa matag-usa kanamo Ginoo nga magpadayon sa pagsalig ug pagtuo sa imong mga pulong. Kay sulod kanimo, uban kanimo ang tanang butang posible. Ang mga imposible, mamahimong posible sa matag-usa kanamo. Hallelujah. Amen. Amen. Atong pakpakan na nga to ang Dios.